Nga pagpamalandong ug pagkat-on sa pulong sa Dios nga atong nadungog sigon sa gibasa ug gisangyaw kanato, tuguti ko nga mobalik ta sa akong gipasabot ninyo mga igsoon ba nga nganong kita nga mga Kristiyanos labi ta mga Katoliko sa ato ang pagsaulog sa liturhiya, kasaulugan sa atong kinabuhi sa panaw sa pagtuo, maghisgot magyuta sa kinabuhi sa karaang katawan sa Dios, ang karaang katawan sa Israel, the Old Testament people. Kadumdum mo ni ana, kaniyong ko nga namalandong ta ug nagkat-on ta sa ilang panaw sa kinabuhi, tungod kay ang ilang panaw sa kinabuhi mauman usab ang panaw nato nga mga Kristiyanos. Na tanawa ra gyud atong baliko no. Ang Old Testament people, ang karaang katawan sa Israel, di ba, nabilanggo to sila sa Ehipto, nga ilang pagpanabot ato nga dito sa Ehipto, mo to'y pagkabilanggo nila sa kinabuhi o kultura sa sala. Mo to nga nagyangungo sila sa mao nga kinabuhi, aron nga sila makadayig sa Dios, makahatag og pagdayig ato sa Dios, ug tuod man gidungog ilang pag-ampo, gihawa sila sa kapag kabinilanggo sa mga Ehiptohanon, dayon gidala sila nga Dios sa ilahang kinabuhi. So muna ang ilahang panaw, pagpahari sa Dios, magtukod o katawan nga nagpahari sa Dios. Apan, kining mao nga panaw nila mga igsuon padulong sa yuta sa saad, gikan sa pagkahawa sa pagkabilang sa mga Ehiptohanon, dili sayon. Tungod kay dunay duha ka dagkong hagit nga sila nakigbisog mga igsoon. Una nga pakigbisog kaning gitawag natog internal struggle nila. Internal struggle. Unsa man ang ipasabot nako ana nga ang ilang panaw padulong sa yuta sa saad usa-usab ka panaw sa purification. Paghinlo nila sa ilang kultura o mga naandan nga nahulma na kaayo nila sa dito pa sila sa Ehipto. Kay kung dili sila maghinlo sa maong kinaya o kultura, unsaon man nila pagpahari sa Dios. So mao na una, ang ilang panaw padulong sa yuta sa saad is a purification sa ilang mga naandan ug mga nakagamot nga kinaiya sa dito pa sila sa Ehipto aron nga mapulihan sa kultura o kinaiya sa pagpahari sa Dios. Muna gipasabot internal struggle. Kay daghan pa man adto nga dili pagud kabiyas na andan. Ug unsa man ang ikaduha, ang gitawag nato external struggle. Unsa man ang external struggle? Nga sa pag-adto nila padulong sa yuta sa saad, daghang mga nasod nga muatake nila aron nga mapapas sila. That's why ang pagtukod sa ilang pagkakatawan, pagpuyo sa yuta sa saad is kuani mo ison, they have to earn it. Maningkamot gyud sila nga mahulma gyud ni nila. Supak o against sa mga katawhan nga wala modawat kanila. Kining mga igsuon, kining mao nga panaw nila, nakaabot na sila ni ana ang pagpahari sa Dios. Diin man ang maong katumanan diha sa pagkatao ni Kristo. Mabitaw na nga ang sentro sa pagtulunan ni Kristo mayson mao ang pagpahari sa Dios. Kay diha lamang sa pagpahari sa Dios nga mahawas ta sa pagkabinilanggo nato sa kaaway sa Dios nga mao ang yawa. Mabitan ng si Kristo dinhi sa kalibutan gipatay. Wala dawata yang pagtulo na wa malipay ang kalibutan. Nganuman kay atong hinumduman mga igsoon nga ang kalibutan atong gipuy-an napuka ni sa kaaway sa Dios. Mao na nga buot sa kaaway sa Dios nga siya mo'y maghari dinhi sa kalibutan mo na si kinsa ang musupak sa pagtulunan patyon. Pero dinhi ta gipasabtan mga igsoon nga kining mao nga buhat di ay bisan tuod si Kristo matuod nga tao. Apan kining maong buhat sa kaluwasan nato buhat man ni sa Dios.
Muna nga dini tagipadaygan kay buhat man sa Dios, walay bisang kinsang gamhanan, bisan pa ang kaaway sa Dios, dili makapakgang o makasumpo niini. Mao nga nagpadayon paglapnag ang pagtulunan sa kaluwasan nga gidala ni Kristo hantod miabot dinhi sa atong dapit og karong panahon na usab nagpadayon. Ya dili ba kung ato ning tan-awon mo isig nga modern ni ang panaw sa karaang katawan sa Israel, maupod ni ang atong panaw sa kinabuhi mga binunyagan mga igsoon. Tanawa ra gud. Sa pagdawat nato sa sakramento sa bunyag, pagdawat nato ni Kristo, unsay gisgutan dito? Gipapas ang salang panulundon. Nganong gipapas man? Tungod kay pagdawat nato ni Kristo mga igsoon, magkinabuhi man ta. Gipanaaran nato nga isalikway nato ang pagtulunan og sulsul sa yawa kay magkinabuhi ta sa pagtulunan ni Kristo. Mabitan ng dili paigo mga igsoon nga igo ratang midawat sa seremonya sa bunyag ato pagyunang ikinabuhi nganuman kay ang atong panaw sa kinabuhi sa pagdawat nato ni Kristo mayson sama sa karaang katawan sa Israel, panaw po ni padulong sa yuta sa saad nga gisaad sa atong Ginoong Hesus nga atong puy-an. Apan asa man ning yuta sa saad nga iyang buot nga atong puy-an, wala ni ining kalibutan na mga igsuon, wala din ni asa man ning maong yutang saad nga iyang gisaad nga atong puy-an sa kalibutan sa kinabuhing dayon ang langit mao ni gisaad nga pinuy-anan nato. Mao bitan ng mga igsoon kung dili ta mawala ani mo pagtuluan munang makasabot kay tas pagtulunan ni Kristo nga nagkanayon. Nganong maghago man mo sa mga butang nga makawat ug makutkot sa anay. Di ba? Nagsultis Kristo ana. Munang iyataginan, paghago mo sa mga butang nga dili makawat ug walay anay nga makakutkot niini ug makahatod niyo kinabuhing tunhay. Mo guni pagtulunan Kristo mga igsoon. Napailaing pagtulunan niya nga nagkanayon. Magunsa man maimo ang tibuok kalibutan apan mawad-an kas imong kinabuhi. Kawang lamang ang imong mga kahago. Kahit sa tinud-an ay mamiya ra gyud taning kalibutan na, whether we like it or like. Mamiya ra gyud ta dinhi. Kay di man ni mao ang kinabuhing tunhay, ang kinabuhing dayon. Sumusulot tas kalibutan sa kinabuhing dayon munang ang atong panaw padulong sa kalibutan sa kinabuhing dayon mga igsoon naisama ta sa katawhan sa Israel. Munang naapot tay gitawag og duha ka struggle. Una, internal struggle. Unsa ang internal struggle? Purification nato. I-purify ta sa salang panulundon. Maubita na akong balikon, di lang paigo nga midawat ta sa seremonya sa bunyag, kundi maningkamot pagyuta pagkinabuhi sa miti o pagtulunan ni Kristo. Kaysa atong pagpaningkamot, pagkinabuhi ni mga igsoon, mauna ang atong purification sa salang panulundon. Kay kumuhunong na ganita, pagpaningkamot, pagkinabuhi sa pagtulunan ni Kristo mga igsoon, mabalik gyud ta sa atong naandang kinabuhi nga mao ang kinabuhi sa pagpakasala. Munang tanawa dinhi ta makasabot ngano nga niingon sa bunyag gipapas ang salang panulundon nagpadayon pa man gihapon karon dinhi sa atong katilingban sa mga binunyagan. Kay hagit nato ni mga igsoon purification, and we can only be purified if we will not stop. We will not stop forming ourselves dina sa pagtulunan ug mithi ni Kristo. Mo bitan yung himuon tang Kristiyanos aron magkinabuhi ta sa mithi ug pagtulunan ni Kristo. Mo nang manimba ta. Kay aron nga sa pagsimba nato makadungog ta sa pagtulunan ug pulong ni Kristo. Mo bitan ang mga igsoon, salamat kaayo sa Dios. Kaya ako ipahibalo ninyo dinhi nga ang ato ang mga kaobispuhan sa Pilipinas nagpadala kanatog sulat
Unsa nga sulat man kay ni atong pagpandemya, diba, agig nunot for safety sa mga tao nato, medyo muragi kuan gipuga gamay unya, tapos gipa-live ang atong misa sa Facebook. Karon mga igsuon, ang atong kabispo nagdasig nato nga balik na ta physical presence sa misa. Kay kanang virtual nga pagtambong kana sa Facebook, dili na mo tinuod nga misa. Kay di man ta makakalawat ana, pero gitugutan to for us to be sustained. Nga dili ta mawala sa ato ang may salaang sa atong panaw sa kinabuhi. Pero karon nga medyo niluag na ta, musimba na ta, ani na ta dinhi. Bason lamang mga igsoon nga mawala ng pulo pangutana. Pader, makasimba ko pader, nga sa sinta naman akong edad kapen, ada, ulayan ka musimba, simba, di ka lahi na isig pulo pangutana. Kaya aron nga maminusan ang konsensya, dahil ikarga din na to. Walay limit na itong pagsimba mga igsoon, bisag kinsa simba mo. Bahala pila na inyong edad. Usaray gikinahanglan din nga naatay pagtuo. Kaya magsimba ta kulay pagtuo, awa gihapon. Ha, humas misa, murag wala ra po ta kasimba. Dili ba? Oh, may buntag. Oh, muna musimba kita. Kaya aron nga makadungog ta ni Kristo kay mo ni atong purification. So internal struggle sama sa karaang katawan sa Israel. Ikaduha, sa atong panaw padulong sa yuta sa saad mga igsoon nga mao ang kinabuhing tunay, naputay external struggle. Unsa ba ato external struggle? Giatake puta. Giatake ta sa kaaway sa Dios, pinaagi sa pagpalapnag sa mga bakak ug sayop nga pagtulunan. Aron nga mawala ta di ta malangit. Maubita na mga igsoon, kinahanglan nga mubarog ta sa atong pagtuo. Nya atong papilon ang Dios sa atong panaw sa kinabuhi. Tanawa sa unang pagbasa sa Exodo, unsa may kuan dito, gihulagway nato nga giatake ang mga Israelita sa mga Amerikanon. So unsa may gibutan, nakigubat sila ilang giatubang mga Amerikanon. But this time with God with them. Mo dato nadungog si Moises, gisaka ang iyahang kamot nga gagunit sa baston nga gihatag sa Dios niya. Kay kanang pagsakas kamot dati sa an expression of prayer. Pagpadayag nga ni surrender ta sa Dios, kay kung wala ka Ginoo wa kami mahimo. Mo nang gilagwayan ta kung masaka ang kamot Moises, makadaog sila. Pero inig mahulog ang iyang kamot, pildi pud sila. Nganuman, that is a gesture and expression. Kung di na ta mag-ampo, mga igsoon, pildi ta sa kaaway sa Dios. That's why we need to pray. Aron malig-on ta. Natanawa mga igsoon, unsa man ning mga nag-atake nato ron. O, tagata mong example, mga kultura, mga values nga iya sa kaaway sa Dios. Tagata mong example, pagkanindot na unta kayo atong kulturang Pilipinon, kaya mga kabataan atong batanon, atong hulmaon nga mutahod sa ilang ginikanan, nga tahod pa ba ni ron? Nga inyo mang gipahulma o gipa-eskwela, nga kung disiplinahon sila, nga dili, mauyon dili, ka-express sila silang pagkabata, kay normal maginang under permission ng mga bata, ipa-DSWD mong mga ginikanan. Mga ginikanan, mabita ng hagit nato ni mga ginikanan. Barugi ang inyong pagkaginikanan ay mugtalaw ana. Nga naman, kay kanang bata ninyo nga inyong gipakataw, dili biya na inyuha, ihabya na sa Dios. Gipiyal ng maong bata sa Dios, may dini kanato, kay kaniyang kinabuhi, gikan sa Dios. Mabita na nga kung makasabot lang taan yung pagtulunan na mga ison, makasabot kita sa pagtulunan ni Kristo nga nagkanayon. Ako mao ang matuod nga magbalantay sa karnero. Kadumdumo ni kung sa aron, kaya ang matuod nga magbalantay sa karnero, mga ison, magpakamatay sa iyang mga karnero, iyang pakamatyan. Pero katong mga magbalantay nga dili tunuod sinuhulan, pag-abot sa lubo,
Wala, mukagiw na, di na panalipdan. Daghang kay nang makita na turon mga igsoon. Munang hagit na to ni sa atong pagtuo. Kaya dini ginahinagigod. So this is a spiritual warfare. We are. Ni atas sa gira mga igsoon. Tali sa espiritu, sa kaaway sa Dios. O ang espiritu sa Dios nga ania din ka na to. Munang ato ding barugan. Kung mapildi tani usan ito pagsulod sa yuta, sa saad mga igsoon. Napailain, usbon atong balyos. Ha? Sa pagbuhat sa Dios sa tao, gibuhat niya, babae, lalaki, duharag yun ng gender, ana. Pero sa gitudloron, pagkadaghanan ng gender, kita na yung magbuot, LGBTQ, nubutangan pagyug plus. Bakak o sayop nga pagtulunan, it's okay, mga laki, magsulob o mga suot sa babaye. It's not okay. Pero nga nung gingon mang okay, aron mo dagan ang ginansa sa mga kapitalista. Muna tudluan tag mga bakak o sayop nga pagtulunan, aron nga maprogram ta sa ilang unsa may nahitabo sa atong kinabuhis kaluwasan. Naguba na ta. Munang it's no time mga ingon magpakahilong tani, mubarog ta sa ato ang pagtuo. Aron makasulod ta, niya ang kinabuhi nga sa yuta sa saad nga gisaad natong tanan. Pero di na to ni maimo kung ato-ato na mga igsoon. Kinahanglan papilo na to ang Dios. That's why we need to pray. Mabitan ang sa atong ibanghilyo, klaro kay sa atong ibanghilyo, no? Ang atong ibanghilyo ron, kahisgot pareho ra sa unang pagbasa. Unsa may giingon sa atong ibanghilyo ron? Atong malikon na atong Ginoong Hesus, naghatag na tong sambingay. May tungod sa usa ka dautan nga huwis. Way pagtuog Dios, way respeto og tao. Nakaron di na usa ka byuda, luoy kayo ning byuda no, nagpakitabang niya nga tabangan sa siyang kaaway. Sa sinugdanan nagdumili pagtabang ang huwis. Pero kay kasige magbalik-balik ning byuda. Muna ningon atong Ginoong Hesus paminawan ang gisulti daotang huwis. Unsa giingon sa daotang nga huwis? Kung di na ako ni tabangan ning byudahan eh, magsiginig balik-balik, sig samok-samok. Muna iyan na lamang tabangan, munang gipasabtan pa, unsa na ka ang Dios na tuburan sa tanang kaayo mga igsoon. Dunggo niya ang ato mga pag-ampo. Pero lagi, naipangutana din last part sa gospel, unsa may giingon, apan makakita pabakahag pagtuo. Una, klaro kayo no? Makakita pabakaha o pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan inigbalik niya. Kay mao man ni mga igsoon ang kaaway mga igsoon buot niya nga patyon ang atong pagtuo pagsalig sa Dios muna tagaan tagdaghang kalingawan sa kalibutan aron mawala tas atong focus. Mobita nang we need to pray. Kaya diya sa pag-ampo, may son nga dili ta muna pag-ampo, muna'y gahatag na tong focus. Magpunting ta kanunay sa Dios, aron magpunting tas kalibutan sa kinabuhing dayon. Kay kumunda na ganit tag-ampo, mawala na tas focus, malingaw na ta. Sa dinis kalibutan, unsay giuper sa yawa na to. Munang masalaag na punta. Kaya ato kinabuhi anak, magsuroy-suroy na ta. Wanay klarong direksyon. Mabita na may iso sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo nga to kang Timoteo ato ni gibasa kay para pud ni nato gipahinumduman ta atong baliko no sa giingon ni San Pablo. Apan ikaw, kinsa man ni si ikaw sa atong panahon ron? Kita muna giingon, pabilin diha sa mga kamatuuran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan. Na unsa man ni kamatuoran nga gisangyaw niya? Si Kristo. Walay laing gisangyaw ang atong simbahan og mga Kristiyano. Si Kristo ang kamatuoran ni Kristo. Mabita lang sa likwaot kayo mga Kristiyano ta pero wa tay pagsalig sa pagtulunan ni Kristo. Nganuman,
Kay nalingaw mo tas pagtulunan sa yawa. Kay mo may atong makita. Munag dini, balik ta. Balik ta ni Kristo maison. Maminaw ta siya pagtulunan. Mobita na nga manimba ta. Unya, maminaw po tas paggiya sa simbahan. Kaya ang simbahan mo'y gibinlan aron magpagpasabot na to. Aron di ta may salaag pag usab. Muna mga igsoon, diini nga ato nga pagpamalandong karon sa paggiya og lamdag sa kinaadman sa Dios nga miabot nato may igsoon, dili ta muundang pagampo. Paapilo nato ang Dios sa atong panaw sa kinabuhi, lig-unon nato ang atong pagtuo. Muna sa paglig-on nato mga igsoon, atong itubag balik kining sa tubag sa Salmo ba? Kay mao ni nga pagpalig-on po sa atong pagtuo. Sige, unsa gani ning atong Salmo? Nana diya. Okay, ready, go. Atong usbon mag-ison kanang naatay pagtuo, ha? Kay lahi man ang maglitok-litok aning wala ray pagtuo. Kay wala may failings. Ha? Sige ha. Kanang naatay pagtuo. Sige, ready, go. Amen.